Sustainable fishing industry, pagpasagad sa katungod sa mga trabahante ug proteksyon sa tanan. Kini ang uban sa mga singgit sa mga nagalihok protesta kaganinang buntag. Nahitabo kini sa may round ball sa merkado publiko sa Jansan, kung diin gipangunahan sa Alliance for Progressive Labor kun APL Sentro. Bali ato magod ginaselebrar karon ang adlaw nga natawhan ni Andres Bonifacio. Og isip pagselebrar, nagbaygayon kita og marcha rally aron ato isinggit ang hustisya alang sa mga trabahante o kinaiyahan o humano na ang sistemang elitista. Sobra gatos ka mga tao usab kuno ang miuban sa maong rally kung diin lakip niini ang mga kanhing trabahante sa Sitramina. Giatol usab nila ang maong lihok protesta sa ika-152 nga adlaw natawhan sa bayani nga si Andres Bonifacio. Ila kunong sundugon ang mga positibong kinaiya ni Bonifacio alang sa ilahang tinguha. Tinuod nga mga Pilipino nga sa din gitanaw nga makabangon sa kalisod ang mga Pilipino nga naninguha sa interes nga mabuhi sa adlaw-adlaw nga pagpaningkamot og mahatagan og respeto sa mga liderato nga sa diin muhatag og konkreto nga programa nga uban sa pag-uminto sa mga kapitalista. So nakita nato nga si Andres Bonifacio wala jud ni surrender, nakigbatok aron sa kalinggawasan sa tanan. So isa ni sa mga inspirasyon namo sa Andres Bonifacio nga sa bagong panahon ang mga trabahante sa Sitramina karon mao sila nahimong suga aron mohatag og kahayag sa mga trabahante nga dugay ng panahon na hadlok. Gawas usab sa tumo nga ipagawas ang mga yangungo sa mga trabahante. Nanawagan usab sila sa publiko nga mamili og maayong kandidato nga mamahimong sunod nga presidente sa Pilipinas. Ila usab giusa-usa ang mga kandidato nga dili angay nga botohon sa eleksyon. So unang criteria nato dapat walang involvement sa graft and corruption. So nasayon kita si Binay dili makapasadya. Ikadua, dapat walay issue sa human rights violation. Sa si Duterte dili kapasadya. Ingon nato dapat wala siya issue sa pang-api sa mga trabahante. So nakita naman nato na si Maruhas bilang usa ka neoliberal globalist nga tungod sa mga palisiya nga iyang gipos lagan na nawad-an og trabaho nga matrabahante. So murag dili qualified si Ruhas. Mayon ka og dapat na track record si Crispo dili kapasadya. Miriam Defensor Santiago. Si Miriam maayo siya pero may sakit si Miriam. So dili kasiguro sa iyang health condition. Sa pagkakaron, wala pa kuno sila nakit-an nga pwede mamahimong presidente sa nasud. Kahibaloan nga may labayng semana duha ka presidentiables ang miadto sa dakbayan nga silang Vice President Jejomar Binay ug si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Abi Lorenzo, Brigada News.